is imbio, Ruben Iclio is my God. Gikan pagsugod sa kalibutan, Ruben Iclio. Ruben Iclio ang gikanan o Ruben Iclio usab ang paulian sa tanan. Ning kalibutan na taas nga panahon nga gimugna ug giumol kining Dinagat Islands sa Ginoong Diyos Divine Master Ben Director Senior Master King of all Kings Master Ben Director Junior Divine Grand Master Mas Madulik Universe. Kining Dinagat Island magyandang maluna sa tanang katawhan gikan sa laling dapit gidala ni sa silangan sa mabagang daghang makapuluan sa kadagat-dagatan nga inyong makita diri sa silangan ngayon sa makita ang babaeng bukid ug lalaking bukid ug yabi o susi pagpasulod nimo diri sa main entrance sa Metro San sukdanan sa tanang klaseng kinadman sukdanan sa tanang klaseng pagpailob sukdanan sa tanang klaseng pag-estudyo sukdanan sa tanang klaseng pagdawat ug pangantihan sa tanang klaseng kinadman diri sa Dinagat Islands. Pero katiman kamo sa mensahe kaniadto ni Divine Master Director Senior. Adunay duha ka angkla nga nagpundo ni Dinagat Islands. Ang isa ka angkla nahipos na. Sa nakuha ng isa ka angkla, mapukutoy pagkabali sa bugtong lubi. Kaniadto. Labi nga kadako tong angkla ha. Apan karon ana pa isa ka angkla nagpabilin kana sa Kagjanaw. Apan kung kana isa ka angkla maipos na kana siya mula bigar na kining Dinagat Islands gikan sa Surigao isa ka semana ang daganon aron makaabot diri siyang ginharian nga gitawag og Dinagat Islands o Robinian countries o Iclios countries. Matagingon niya kaniadto maabot ang panahon kutob sa makabot diri sa kung baybayon o sa usahon ko kamo pagdakop. Usa-usahon ko kamo pagdakop. Kaya ngano dakpon man, dakpon yuta kay ilaha na matang gilaming ba. Kay kanang ngano dakpon ta, tugay ka yung dakpon niya nga makatawan, nagpasabot nga ilaha ka ng pinangga o minahal. Usa-usahon ko kamo glamano, pagabot diri sa akong ginharian sa Dinagat Islands, mo tininang utana. Master kaya kani mo lamanuhon nga kadaga sa mga tao katawa si Divine kaniadto. Kaya makaabot diri sa kung baybayon katurang mulupad mosakay sa takong nga walay makina mosakay sa panyo nga 4 kantos mobaklay sa ilalim sa dagat o mobaklay sa babaw sa dagat. That means an ordinary person, dili siya kasagaran nga tao, adunay nakatunan, dili ordinaryo. Karon kining quarantine to di pa mo siya pool kanang pool na jud kay wala na siya mismo sakyanan wala na sakyanan nga mula bigar anha na jud matigihan ni Divine kaniadto ang tao nga masiwiris-wiris siyang bulpin kung nasa kutob ang tinta inap na diha rin na sa kutob mo na siya yung kalibutana. Klarohon lang ako niha nga na nagingon nga ang Diyos kuno walay nakahibalo babae ba o lalaki sayop mo ang Diyos lalaki jud kana siya. Una ang Diyos DIO is Dinagat Island of San Jose. Mao kini sa Diyos na dana pinuyanan pa. Kaniadto sa pagkatao ni Divine Grand Master Master Madunik the First kaniadtong July 8, 1985 si Divine Master Ruben Director Senior na kanayon kaniadto. Kompleto na kami Santissima Maria wala na nakulang. Mao to si Master King of all Kings Master Ben Director Junior usab siya na kanayon na tao na mangluluwas og may mga hatag grasya sa kalihang mga adlaw. Mao to si Divine Master Ruben Director Senior bari pag istorya. Kung si First Ruben makapasaylo kaninyo, si Second Ruben makapasaylo pa kaniya pa si Third Ruben ultimo sinigitsit siyang sinilas silutan mo niya na isa-isa. Apan si Third Ruben wala pa gipakataw wala pa ni mugso. Kaya nga naman First Ruben man kana siya. Ruben, ikaw ang panganay kong anak, tinubdin ka sa gamo kalamat ka sa kalibutan aron ka makigilaw sa tanan nimo magatawan. Busa mayo man udto halos tanan ing gisudlan gi apidan kay siya nakighalubilo nakigilaw sa tanan niya katawan.
gihakot niya na kailang mga kadayang mga tao, mga grupo para pagtintal sa tanan niya mga membro ug mga tinunan kung aduna na ba mga baruganan. Iyang gisugo mapapasudlon apan ang mataw daghang nanulod kay kanang matod pa nila si Master na kuno. Usa gisulti ni Divine Master Rubin idiri clear kaniadto. Ang musulod ka nako pildi, ang dili musulod nako pildi. Ang akong gipangita nga membro sa kapunungan dili ka mo sama sa kadakong sama sa kalusay nga bisan nasa pa ka sa balon maguban-uban mo kuy-kuyog. Kun dili akong gipangita nga membro sa kapunungan sama ka mo sa kadakong kay nga magkagalingong pundasyon na palan dili mailin yung kalingong bagong mampak na kaninyo. Kung solid, kung pure jud ka nga PBMA, pure jud ka. Wala kay lang grupo nga gintrahan o wala kay gapilan. Kung Robinyan ka, solid yung nga Robinyan, wala kay grupong gapilan o wala kay grupong gintrahan. Akong balikon, aron din masabtan ninyo. Okay lang kamo mag-studio, kamo mag-research, basta yung sudlan nga grupo kapunungan, wala lang naka-registered o kamo sa dili sa naka-registered sa Exchange Commission. Oras ka kamo mosulod nga yung sudlan nga grupo kapunungan o siktaman, naka-register usab ka sa Exchange Commission, dili og dili na jud ko mangilabot nga na kaninyo. Mabitaw ng ang tao kanugon bitaw nga di sila kasabot o nya karon bingon sila sa kwa patuto ko ang ni Barog ni present nagproklamar sa tulo ka persona sa Santissima Trinidad nga Dios sa langit ug sa yuta o nya inyong ibali managi nga anyong utok grabe yung mararag palitos puspuro ba grabe kagamay masulod man ta sa dunggan pero ngano bungol man jud sa bagay inana ma na siya kay ang kaso lagi nako pus kasadpan kanito is patuto lagi blasphemy to God. Mabitaw siyang gipapatay. Gilansang sa cross niya gipatori sa makadakuan kaniadto nga si Jesus nagpakamatay aron pagtubos sa tanang kasalanan kalokohan. Si Jesus wala to gipatay, wala to nagpakamatay kundi gipatay katong tuyo. Nan karon akong kaso pud ako diri sa silangan mao ra sabsad patuto blasphemy to God gyapon. Gani ang katong sa terminate ang ilang gikaso ato nako self-proclaim as a general spiritual investigator. Karon wala ako nila gipatawag. Gidito na ko terminate nang karon na sila diri gipakita nako sa gipirmahan ni Master King of all Kings, Master Bemboy Jr. Ginvite ko nila nga patambungon ko nila silang session sa mga BOT kanito sa Binyan. Apan wala ako ni tambong usang gitubag nga namo tambong pa ako nga terminated naman ko. Adi sir tanak ko niyo giterminate ipatawag tanak ko ni sa mga BOT sa Binyan karon na problema na. Unsay gimo sa mga BOT sa Binyan instead na sila ilang iariglo ang ilang sayo pero silang himo gidaot kog maayo sa mga katawan bisan unsay nilang gihimo nga isyu nga rekanako. Asa may Dios ana sa kasing-kasing. Mao ba na gitudlo sa inyo ha? Ana pay timso nga sa Binyan ang lahat pantay-pantay. Nasaan na ba ang pantay-pantay? Matang ako niya mo eskwela siguro mo grade 1 section Q section Q ba nga grade 1 aron masabtan jud ninyo kanang makaragkuan sa mga BOT sa Binyan section Q ba yung sudlan kay para pud makakanang IQ ba para mo kuan bitaw ninyong utok mo gana ba basig sobra na sa kalawang kay kasagar sing gipangkan yung mga tambok mo na nga wala na mo na nga ang tao grabe lisod kayo mo na siya nga ining kalibutan na akong balikon ha aron sabtan din ninyo marosaryo ako og siyam ka misterios ipahinon ko sa Santissima Trinidad kanang Santissima Trinidad si paret ka na siya Divine Master Ben Directly Senior Diyos Espiritu Master King of all Kings Master Bemboy Jr. Diyos Anak Divine Grand Master Mas Madunit the First Diyos Amahan dili ka makabot sa man kung dili ka gikan sa anak asa may una PBMI or Binyan mo tagi pamulong ni Divine kaniadto i-register ko ang kapunungan sa PBMI sa Exchange Commission sulod lang sa 50 ka tuig kay pagkaman sa 50 ka tuig ito na over ko na kamo sa kong amahan katong niingon nga ang espiritu ko no dili ko no sigurado ang babae pag lalaki ako iklaro ninyo ang Santissima Trinidad dili ka na siya babae kundi lalaki ka na kana lang Diyos amahan dan kaklaro ana bisan pa imong grade 1 ka section Q makasabot jud ka nga ang Diyos ama lalaki yun siya di na babae inana na bisan pag grade 1 ka section Q ang Diyos ama di jud ka makaingong babae na lalaki yun na siya inana na kasimple
Katong mga tao nga gusto po mo barog sa kapunungan nga mukan po silang po sila nga na sila mga followers. Lisod pod nga kuan sa bagay ang gipambulong ni Divine Master Ben Idilek Senior kaniadto ang pinakaligon o pinakamortal akong kalaban ako ra sa mga pamilya pero sa bagay matugingon ni kaniadto kamong tanan aniya sa akong baybayon sa Dinagat Islands pulos ko kamo mga anak di sa ato pakita din tanan mga membro di sa kapunungan mayo man daw tanan pulos di kata ni mga anak di pamilya ra gyapon ta nila mora na siya simple mo na ginaingon nga himuon ta ang tao sama o susama sa akong panagway. Kanang panahon na nag-isultihan na si Divine Master Ben Idilek Senior, Master King of all Kings, Master Ben Borek Jr., Divine Grand Master Madonikyo the First. Nga naman, si Divine Master Ben Idilek Senior, siya ang creator sa langit ug siyota, siya nang bugna sa tanan. Si Master King of all Kings, Master Ben Borek Jr., siya ang pinakaunang tao ning kalibutan na. Mawita siya pinakatigulang the old man sa tibok kalibutan. Kaya pag turok pag himas kalibutan nana usab si Master King of all Kings Master Ben Borek Jr. Sabay nito nga usab ang adlaw nga iwag udanag sa atong tanan mao kana si Divine Grand Master Madonikyo the First. Ning kalibutan na pulos kita pinakaon sa Dios kay nga naman kun wala ang Dios naghimo og pagkaon, walay mga lagot man, walay mga prutas, walay mga salagon, di kita kakaon. Kung wala po tubig, wala kitay mainom. Kung wala yuta, samot na wala po kitay puy-an. Kung walay hangin, patay po kita kadita kaginhawa. Wala may espiritu. Kung walay kalibutan, wala universe, walay langit, impierno o purgatorio, wala gyapon. Busa kamo nga mga nag-estudyo, balikon ko, ang utak ko kasing laki, kasing lawak ng mundo. Hindi katulad sa utak nyo na masyadong malit na pakitid. Kaya yung utak nyo, para kilakihin naman, para maunawan at saka maintindihan nyo ako, huwag nyo sabihin na ako nagpanggap na si Ruben Iclio. Kalokohan yan. Ako nga nagpakilala sa inyo na wala na ibang Panginoon dito sa mundo, si Ruben Iclio. Tapos sabihin nyo, acting, kalokohan yan. Ako lang ang gitagaan sa anak. Mabitag yung si Jesus Christ, siya ang pinakadako nga Diyos nga naman kasi gitugyanan. Kung nakatiman mo ni Dimas ug ni Istas samtang gibitay sila ngadto sa gilansam pa sila sa cross. Gina si Dimas o sige Dimas, kung hugot iba sila po to, sige, dadong kikaw sa kumahan. Ito kasi Jesus Christ, one of the prinsipe kato siya ni Jesus Christ. 58 sila ka prinsipe. Apa si Jesus Christ, may pinakailado kasi highlights kasi nagpalansang sa cross. Mao ka na siya. Mo na si Jesus Christ adunay bakas. Siyang wala nga kilid, buslot, tungod og timaan. Ug siya sa mobalik, nagsad nga mobalik ko sa kalibutan, aron sa paghukom sa buhig minatay. Ako po sa matagina ko sa una ni Master King of all Kings, Master Ben Borek Jr. Mayo ganit Jim kay gipabalik pa ka. O sa may akong ranggo sa komposisyon. Permado ko General Spiritual Investigator. What is investigator? Manghukom. Ako ang nagbantay sa pultahan sa karian. Bisan unsa niyo kadugay sa sulod, pwede kong kamo pagawson. Ug ang sagawas pwede ko kang pasudlo kay nga naman mao akong ranggo, mao akong posisyon. Busa kamo manag-ingon balikon ko dili jud ko madinumtanon apan dili jud ko limtanon. Good morning sa bawat isa sa atin dito sa mundo. Thank you po na marami.